Hindi na ako mag-ilis guys. Ay, basa kay ko. As in guys, nag 7 kilometers mi karon sa among community run, and then actually di man ko gauban. Di ko gauban guys. Pas kay ilang pacing guys. Nga ibawalan na ba ako sa akong doctor nga di na ako magapil-apil o ganang mga pinakusan. Pero kay niingon man sila nga maghinay ra. So ni-apil ko. So guys, ni-apil ko guys. Kaya ang among pace 7:40 mga inaana raman. Inaana raman among pace, so ni-apil na lang ko. Karon uli na ako mga kagrupo. Ako mga kagrupo magkuan sila magkape. Magkape sila sa McDonald's, mukdo. Wala ko ni uban. Kaya meron gihapon guys, di ba kuminom kape. So, going back home na. Yes, naka-exercise ko rin guys. So, grabe. Kaghapon nag 5 kilometers ko niya. Ang community run mong God every Friday. Kung ano siya guys, 7 kilometers. So, naka-apil ko sa ila guys. As in. Okay. Promisan man ko nila nga mag-slow run ra. Siguro ang apil karon guys, nasa 300 runners. And then, every breakfast dito, kaya nag-sponsor one of the owners of, what is this? Gym diri sa amon, sa Butuan City. So, sila pa-cater. So, it's a breakfast. Pero, wala na po ko ni-appeal guys sa breakfast. Okay. You know na ang atong mga pangkaunan doon is mga humok na lang ka ng ma-fibers. Yeah. Ay, di na ta pwede mo kaon o mga karne. Yes, karne is not really allowed sa mina guys. So, yes, na ako'y mga food sa balay guys. Daghan. Ako'y isda, na ako'y fruits, na ako'y oatmeal. Muna lang din na akong kinakaon guys. Okay. Ang akong digestion, dili na gudin na nakakusog. Yes. Hinay na kaya akong digestion. Yeah. Muna nga mag-exercise kita per minute guys ha. Para kayo. Okay. Yes. Ibu kayo guys. Asin, grabe na mo kadaghan. Muna akong ganahan. Apil ko ginani guys. Actually naman may group. Butuan Runners Club ang ngalan sa among group. Pero kaning community run man good guys. All the group of runners dito mag-meet up every Friday sa lugar kung asa ang gusto sa sponsor. Kaya namin mga sponsorships guys every Friday. So karon lahi last week ang at 3 consecutive weeks na siya guys sa isang city Butuan man ang among venue. Karon lahi kay dito mi sa Tours Gym. Sila may sponsor. Na not bad, dako kay lang space. As in, grabe ka dako sa space. So, wala problema. And then, November 10 na apod sila padagan guys. Na sila half marathon. Sila ang organizer. Smart guys! Just enjoy life. Samtang buhay pa ta guys. Kaya we never know when are we. Sayo na lang ako. Kung hantag na lang kung ano saan na lang ta. So mura to guys. Bye bye mo chup chup.